Mao na pud ni akong himuon nga pond. Mini pond garden or mini garden pond. Bisag asa tanawan na. Ayan na isda yang bit-bit. Pretending nga ang isda gikan nganhi sa ahong himuon nga pond. Kini pinalit ni nam ko sa ukay-ukay pod pero murag tinuod no. Kanaan ko lubong ni nako sa yuta. Marble ni siya. Okay. Ana. Kaya na kita. Kining baki. Baki. Baki siya. Baki. Baki. Stone na. Hindi na stone. So, okay po na siya. Kini maya ko mga plano. Pero pa ko kahibaw kong himuon. Kaya wak mga ko mag-layout. Basta naman kung sa area akong mahuna-hunaan diha. Kini himuon ni nako nga bridge. Hindi po dako nga bridge. Ang cute nga bridge. And mga white stone. Ito mga more na akong mabilabon na kinuha ko mga peraso nga mga PC o cords and the soil para ni anak yung mga tali niya akong gagitong na plants para sa mini garden pond. Okay, start the ball rolling.